Be, Ay, mana, gilis be? mana? Muta niyo. Ah, muta, yun. Biang! Gilis mo ko bugoy. Asa yung katin mo? Hoy, mangita na. Be! Ang akong panty, be! Na! Oras na ipangutangan namin be. Wala naman yung kung sa mga utang. Ikaw naman ito ng pilo. Ang nilaban, ako nag-ipos. Pero ikaw man ang pilo ataw. Tawa na niya be. Ito kong panty, be. Suot siguro sa panuhag ay. Be! Sige, suot ni mo ha! Eh, Ay, mana, gilis be? mana? Muta niyo. Ah, muta, yun. Oh no! I owed him up.